Hi guys, maadong adlaw natong tanan. So karong adlaw day guys, adlaw Miyerkules, tuanas Lexis eskwelahan. Jada ko sa ubos guys. Karang lami agnas ang likod guys na. Ikuwangan ko gapos hinalang, lami kadto hinalang pagkaluto ni Uncle Roy ug ni Manong Paul. Kay kuan did ba? Sampak dis kutok-kutok kalamiaw. Lami kadto siya guys kay lami si Manong Paul ning luto sila sa Uncle Roy. Dako sa ubos kay nang naman ag mga binuungan. Ja pangpilian na mga nangauga na jud. Hakoto na mo kay kuan. Magsige na bag uwan-uwan ja. Magamit man pag binuungan pangbukon ra ja. Namugha man pus Uncle Roy gani hagkahoy. Madyo po ning natay abag-abag nga binuungan. Kaya na may daghan daris ubo sayang man og mga basa rag samot. Aray, nay daghang hakot nay. Yang hakot. Matog man ta ko kay ganihang kadlawon alas 3 ko na mata. Si Ate Gigi og si Kuya Junjun guys nilarga na di ay ganihang kadlawon. Balik na pud sila kay na mapusgian eskwela. Ang gihatid ganiha. Kat sila gasakay manang hilin si Manong Paul. Jada ag kuan ni nanay guys ag sarani. Nasahang kuan nakalimot ko. Nansara ba niya kanang kalimot ikusngan. Nay, ansara ni nay? Ansara ni mong gitanam dari nay katong nay murag batuan ag bunga? Oh, black sa puti. Sus Ginoo ko ay siya. Dali ra makalimot. Bantog ra kay gikalimtan na nimo siya. Aw. Nga naman kuno kabing nga. Sad man kuno kabing mag-birthday na pud ni Rose Bingbing. Si Bingbing na pa mag-birthday sunod. Ning hangjo na nga dead end kuno na siya scam site mabini kay obedi kuno siya makasuway adto. Og di magminaldita aw saktas motor just prelo ay kuno jang naw nga. Hello oy ana jang dead end kasi adto kuno ijahang kuan gusto magpicture siya maghawid siya jang edad nga 13. Nagikilig. Ako beng butan ko pagkatao beng bitani mabikil bitaw. Dapat kita nanam ni nanang tanga dia. Harang gitawag si Bingbing kay patabang naghakot og kuan. Saan ko guys kay kuan ako ka TikTok gi kuan kong nanay. Agang buhok guys yung panulay gahapon panis pag birthday nanay. Salamat Bingbing. Ganahan mo ko ngani kay matod pang nanay maangay kuno ko ngani. Mura na nung ko danig 15 anyos sana all. Isda na pud. Namingaw na pud mi diri namingaw na pud mi diri guys karong Sabado mamingaw na did pud mig samot daari kay sila Precious sila upaw mobalik na mag Manila na manghilak na dinis na naidani kay naanad man mi nga na as Precious makalingaw na mangud kadtos Precious kay sige nagngisi-ngisi makalingaw na gid ning bata asang putlon kay banha kadtong isda mahirapan tayo sa kalisod wa na isda. Tara na, Bing. Naramang ko daris ubos agamang kuhan. Dagko na kabuaw ka jug nga sibuyas guys Hala nalabengan na ag dragon fruit. Ano man lagi mo sa ito dalawa ino na pay bunga. Napaday. Da wahira ka diha Diha nagbunga das naging buwan karang daghana jud. Hinlo ano pa na nalabang na pud dari agam ra pa jeng silingan dari ibabaw dito gamay baryo kay day batang namatay gipakag banakon manang ang gusto dari hinluan mawiran pero may kamaw mumawir kay singkol wa man dari kanunay kanay hala pakuana sana pahiluha sana kaadyo tanawag mga sibuyas yes lami tanawon na basta mauwan si Jaja bisbisan sana all bisbisan. Karida lami tanawon rida tag-as. Mother? Lami tanawag imong kuan ay sibuyas nay. Dagko dia. Sana all dagko. Grabe jud ang kamot ugat-ugat ja. Naghiningan nga ningniwang kuno ko. Siyempre stress ko magana-hana ni mother og ni tatay nga to. So di na ra man balikan guys kay bawo na mo sa mga nakasubaybay na mo
Dahil kuan guys, mulberry. Ano pa rin puungan. Nga na napod kay murag ning baga napod siya. Na, daghan. Ha? Dana, kahang bakon. Grabe lagi kuan ro nagdabos. Kuwa kapayas. Ana ning padyo nun, ning dragon fruit guys. Ana ning tamnan jud kay para puhon-puhon, mao kinasterbers makauli na puhon-puhon kay los Ginoo. Nana malipay na si Jada ni kay si Jamay nagsugo na hadanig patamnan kog dragon fruit. Kay mamay jang ganahan. Ana ning atbangan mangita na kog lain nga ni saha para yatbangan dari kay na namin nagtudlo na nga atbangan ko no. Ari sa kus kapayas bing. Kana ra mga mabing ipanglain. Kanang mabak. Halabing, lami na rin bing, oh. Palaguto na. Sa imong papa rin nagtanam daan eh. Tananam ni si imong papa. Tao nga, nanapidaghan. Pangwaan ni na kay pangudlo na pud. Hoy, di lagi dako. Tikangkang. Sa igdira man ang mga kamot nga ugat-ugat guys. Mali mga kamot o mga kugihan. Char. Sa una manggunis ka tunay kumbati panguan basta tay pang garden. Nanas ang kulroy na basta di nimo makuha guys. Maudlon masayang mo na ana magkuha kay aron di makuas ud. Aron di maudlon guys. Naman ni daghan dani. Nagtagos ilawom ta. Na. Napidak. Dara ko guys. Imbis ki binuungan may kuhaan nagtan-aw mo ko sa mga taong arandaghana grasya nga hanggihan hambin na. Arandaghana kadug taong guys ang gipang tan-aw sa ilawom ba. Naaguba na nga daot na lagi pero na pa ni makuan. Sayang manggod pag di ni mo kuhaan. Kay pang-udlo na. Daghana ka dyan ah. Tapos ang kamot. Ginoo ko skibuloy araka. Wagan ka adyo. Naragsig. Sunod-sunod. Disgrasya galit tani mo. Sapi pa doktor. Are you done? Birthday girl? Ngayon natin mga abong dyan kaya arong way shopot si Aisa. Kaya na, wajay. Victoria's campsite. Gas na kurong dyan kutis. Sa likay na iningan ni Jag crush kita bing-bing. Uhaha! Mauka! Ta. Hindi pag-gibyo ni Jag profile kay ingim si Singi. Di ko kitiguwang. Kana na, natikayhang. Basa. Sagdira na kay mamara man na. Isilong man na para di mo samot og kabasa ba. Mindset ba, mindset. I'll be back. Asar isud. Magtuos mo ang angkol. Inang, angkol Roy. Patudlo ikog motor. Kay gaho. Ako tudlo. Panguros na naman daan. Agang motor din na magsilbig mo imong tukuanan kay na. Pinakamamahal ko na kuyan. Ing na. Ikaw pa ng head, arong way buto. Nay! Hunay! Awag ang danay. Agang daan, daghana. Apa? Hambin ko sa daghang rasya. Ha? Hala ka nagsige. Sayang nay, kay mga daot na. Kuligharis ilawom na. Ako masamuti. Dako, nakut-kut ra ko naman mabawaan. Oo na makita. At kapayas si Kuya Joy nagtanong na ito na no. Duha ka buhok na yelo. Pero di sa tukanan kay Kuan pa. Sa mahay kong tatire sa Hi tatire. Ngaw ko ni mo tatire. Ugahi. Hi tatire. Ay, pagpakaadyo. Pariha lagi mo naong dadto tay sa. Siyempre, ito mga kadugo. Dara guys. Mubalik pa ko kay ahang gustong kuha nag binuungan. Kari may nakita. Snack ni mo nay? Nga ang tagkuhan, sampurado. Ang snack. Ya.
Lagay ng grade sa imong birthday, Nay. Ano masasabi mo? Salamat ka, Azo. Hirang pag... Kuha na mo. Mag-ila. Agda kang regalo sa imong kinabuhi, Nay, nga sa imong birthday, Nay, si successful ag kuang tere. Nakamata siya siyang operasyon dya. Naatlan sa ang birthday. Ampo gihapon na no. Kay tapa mas ICU. Yung kaluhan. Hindi mo pasagdas Ginoo. Asa ka bala ka lagi, Nay. Dah, wag tiwas og kaon diha kay ko sa binuungan. Muhapit sa ko dres kakao asa ko madtos binuungan. Hinog na pud di hinog naman gud ni. Kay nasayod di ko diha kay limbungan ning kakao murag si Jaaw. Ag kaning kakao basta may nga na nagsi si Ja mo yelo ag seda na ni Ja hinog na. Hamloy na naasap-supan sa naol hamloy. Ijara di ko di ay kanay basel. Dia. Na. Kita mo guys, basel. Medyo na ibasis mga di ka mao mo pasaylo. Te ale. Hala, na-damage manggod ni nadaot na naahat ni Beng. Bakit suwajig bulak. Sawa sa kinay sundang na to sawa. Awa ha, hinog lagi ni Beng. Can I try this? Hinog na ni. Kasado tag di hinog, Beng. Angay, masuro kang buloy, Beng. Sabag. Lapdan ra pa ha. Ikaw kung nilapdan, di ba ka masakitan? Bad na, Beng ha, bad na. Hamak sundang. Ikaw lagda. Hala ka, Beng. Ito sako to nakakuan. Kay puungan na ng malbiri. Huwag ko na maunang malbiri. Kani guys, kay kuan ni rambutan. Karimangga. Uy, jama. Hala, sabaan ditang nanay. Hala ka, Beng. Magudani ako dali. Hala. Agak talimu. Magkakaw, isa. Kusa. Agsundang ba? Kaaban magutos ako? Tibok kikita kayo kuy eyeglass. Talimu. Hala. Bisa madikan dami mo kauna. Bit-bit pagalit mo nimo nan sa ba? Sus Ginoo ko diara gitepek. Tepek kaning. Tiguang na jud. Ani si Ja kay budget ko nga natigbasan ni sa pagpuong ni Uncle Roy sa depoan sanga. Yan na. Ahat ni. I swear. I told you. Dabong pa ni si Ja na. Natigbasan mo diyang punggay. Pero, kuan man. Makuan pa man gyapon liso. Adi kay dabong. Pero kare jud aho. Hinog hilaw. Naghinog gamay. Hinog gamay. Og hilaw. Madadyon kas kamsayt og hinog. Lagi. Wala hinog. Hinog lagi ako pa. To una naman kay ato tas ibabaw Bing. Mag. Wala. Ano, di ba? Hinog judi ay. Hinog guys. Diya ra ni kaya agisugo ni nanay mo tumanon. Mga na sila mag-kiss, magpagkakaw nag-kiss. Bitaw guys. Magbugha sa amin. Ginuungan si Bagbing bis. Magbugha ko Bing. Ani ra na ibili ni nanay kita bunon sa kuno kay magbasa pa man kay ug minit. Kuan. Basa judi ay. Hindi ka ko. Paningot naman ko pagalit ko kabugha. Kay man yung artikulo ko dit kamao. Pag sa tatlabaw dang? Usa ta sa babaw? Mananda ko ang kadutaan. Oh. Tanaw mo ka na ang kadutaan. Kadutaan ka tayo. Na. Grabe, ugat-ugat na ha. Ay, ug mo init, ug maadyo, magagawa man sila. Pagkuhan ba, pagawas na mga kahibos ug kapungot, daris binuungan, hapak. Yung adtos tao, paksa man ta. Dari ras binuungan. Magamit pas pagsunglod. Walo pag-agi. Impas ugwa samad.
Oh, Ginoo. Saan sa Amerika matukon, Bing? Naman. Mabini. Ikaw bahala. Uy. Ako bahala, ikaw kawawa. Kailangan no po na to sila. Sa grabe sila. Ay, sinangunay mo pa da. Di uy, mga ni handa. Sinangunay mo pa da. Christmas party next 20. Birthday ni mo, 21? Ampog maka... Sinde. Naanagang apam. Kay, luwas di mong kalungkutan. Pohon. Gahi siya ng uha. Gahi, yung... Aw na, may... Nabaday, humo. Yung utok, gahi. Gahi, balakian. Hindi dawat sa kamutauran. Di ba dawat sa jakazep? Dawat pag may time. Kay, tawar naman ka. Pagkapasaylo ka. Dawat sa tumag sa jet. Kaya ako hagbayra. Hagbayra na hindi. Alam na nas precious. Hindi ka nag-immunize. Nag-relap na lagi. Ang siya may problema dani, agsundang o agkuhan gahi. Agkuhan gahi. Purot ang bilid, kapungot na nabilin. Saan Pwede mo nga na. Pero ingas na na pag-aghansa. Kaya na pa may kahoy dito bilaga ang kuroy. Kari sa ang puungan. Karang mamuna. Pwede mo nga tanong yung ipang kuhan kung usap. Ay! Kumaria marimar. Ano sana? Awa. Man ini ang puungan ba yung sunod. Ayun ka na bunga. Nabitaw dala. Nagbaso daw. Ha? Nasa likod. Awa guys. Baso guys. Asa? Nasa likod dari. Mawigtikan gani ko deh na. Ay di ko. Sorry na lang, di ko. Nandang na po. Tuarag amang nakuan guys. Nabugha. Nasama dahong tikod masuro ni na. Nego dari dia apa? Bakal. Sakpan. Samad ko nay. Nagkuhan ko. Tikod. Nagkuhan ka tong taay. But it's okay. Taay nga. Bawa sa itong taay. Ano itong ban? Magingay. Langaw nay. Lami unay. Yes. Lingkod sa kunari guys. Ataysa. Hi kung Kuya Limuel. Ataysa. Hi Kuya Lemuel. Hi Kuya Limuel. Balik-balik mas Aliana de. Inglesan o wrong grammar. One word is enough for a little man. Hi kung Kuy Ataysa. Hi. Hi Kuy. Dahil ito ang ari guys da. Upo. Mas pag upo. Kaining upo. Upo lang hindi po itong taas. Hanim na itong taas nay. Balantiyong. Paano ko na po din sa kuya rin? Baliti yung ko na po na. Wala lang malagklase. Pero Pinalingkod ni mo naging upo. Upo. Sama Upo yung ka. isuwa karon Taysa. Pare, o gulay. Hindi man pilit suwa Taysa. Ano may piliin? Ginamot Taysa. Mukhaan ka. Di Taysa. Tama, may problema ni mo. May pili-pili ka. Os buha di suwa. Di ko Taysa. Bukgan ko Taysa. Grabe. Taong pa imo ka. Imo pa'y taong. Ano? Hapit ako magkuang litsi. Paway sa kong half dress magang tiil. Padug agani. Kuha sa alkohol di ka. Tapos taas palihog di ka. Para may tuwin di Taysa. Natapuan. Hindi hatid na sa eskwela. Eskwelahan dyan. Yung photo Taysa. Kuha sa palihog ka. Mas ibabawin na kuha ha. Alcohol, color pink. Salamat. Daka kagagtang. Dawatag kamuturan. Namaw na na. Ay bing crush ka na bing. Wow!
Nay nagkaangay bingbing hijara. Years. Punta ka dito sa Manila, Bingbing. Bata ka pa. Punta ka dito sa Manila. Mao di mo ato kag Manila, Bing. Mao ka! Half So, Korean. half Korean, half dog, half bullfrog. Isda na po. Dali, dahil kay... Ang kuha kay taay ra ba ito nakakuha ang tiil. Di mo po ka maghinay tayo sa awa. Wa, man patujo ah. Salamat, day. Tiyo! Tingin din po. Di abing. Okay. Dili, tabi. Ibaan man ko, nay. Out, Bing. Ibaan ko. Ano naman? Tawanan ko nga sa mga dito. Ako bububing. Na! Okay, tingnan mo pigeon ko. Hinasi rin nga. Pisang ha? Ay, ginoo ko. Ito na, Bing. Ito na. Maputod na dyan niya. Ah, maputod sa day. Sa mo itong white nga nga ni. Kung kuhan ramani kuhan. Basta ka alcohol. Di man ipang samad ka itong white kaya sa kita to. Naik ka ang kulo ito. Ang kalat. Ikaw sa Audi na. Di na, Zed. Basta kayo napatuan na. Anong isa tayo sa? Hapdos tayo sa? Hapdos mo na si Jan Bungat. Ay! Di ah. Ang samad. Ibubuag ko ang alcohol nga white. Ay ko sa maestro tayo sa. Ali, hi. Naan ko dali mong tanaw ba? Cute. Nay, kaanas imong cake, Nay. Binili ko yung para sa iyo. May kila ko Para sa ating lahat, ha? Kila ko na. Tilaw na, nas rep. Hindi ako kamay sa ano. Mahal. Nay, wow, baka mo, Ben. Ako pati lang babihin. Hindi ka loban? Ako pati Kuha na, cheese. Sa to? Nay, cheesecake. Cheesecake. Ako pati lang babihin. Lami. Nabili kembing. Kembing ko tara nga day. O, sasanin na pa, Nay, branded na. Kapag bring ko. Lami. Buwan na, ano. Just sirupin. Ano mang salmonan may mong ginanay? Akura. Yan, tandad mo na ito. Huwag pa ko katilaw dari tayo sa. Tilaw. Cheesecake. Ako po wak pa. Si tatay yung ipagkakas. Humot magbing. Humot magbing. Diyan ko ka nga. Humot pa tayo sa. Kaya ang ubus. Ano ka Kaan ko, kamay. Kada ko Paningat sana, sa Bing. ang kapdusa. Hello. Lingkod na eh. Ang pusa. Di ang tiklod. Ano yung ginakawaan? Katong bakal. Sa bakala. Natas ubos ba? Di ba, Bing? Baka sa motor na eh. Kanang unahan sa motor ba? Ay, abong mo sa ubus. Namagha. Natumban mo na. Hindi ka maghinay. Ay, kung tatiri tayo sa. Ay, tatiri. Katugon pa ko na eh. Ha? Tugon ko. Tubig ka? Sa no. Ko na mata, uy. Tiil. Alas 4. Bito, libakod ka. Bingnan ka sa sizin. Nagatag ko, dito ko sa merkado. Dugang pa na balik. Kung sa atong dugang, sa na balik. Mahuwat pati mulan ka sila. Ano sani? Biskuit? Ang tamis naman. Yan na, Nay. Matamis. Ang tamis na. Matamis kong magmahal. Eee, grabe! Hama po sa nahilin tayo sa. Ay, mahal mo niya dyan kamay raman. Hama po sa nahilin. Kuhan man ay busok. Diyan na sige mga mangga na. Mana, ipasumangil mo na igbupalit kung may pinamik. Mama na. Kaming abala. Kahit sa kung may pinamik na eh. Nasa mo napit na nga to. At bangsa ka ng, ay dapat na ng Palawan ng daan. Ito bang na kagawa? Dapat dan he. Lami na eh. Kasi bukas Ano pa ang tatay. tamis ha? Lami ka to sa Nay, kasi bukas tatay. Pati ako dyan mo kanito na. Ano pa ganang kauluto? Balikan. May gumana. Wala mga ang lagaton. Anong dugay sa tiri mo uli tayo sa? Wa palagi ang po sa tas Ginoo mga
Bastog na. Parihara ba mugnaw nga tayo sa Oo. papatay sa. Ay, salamat. Pragnaw ni Kuya Listira tayo sa. Ise! Delikado ron. Murag apiki ron, day. Ha, magkuha sa kong leksian. Diyan siya? Hmm.